Asin muluwas ka na gikan sa kapaitan sa kalibutan nga puno sa mga pagantos si Kristo ra. Okay, dengan salamat alang sa itong mga kigalaan na nambong karon pa first time. Kagabi gisgutan nato ang kalibutan puno sa kagubot. Grabe gid kayo. O niya sa kagubot ra ba, katong lima nga itong gisgutan kaganiha, mo ginadigyod nato ka piyong-piyungan. Kay grabe ipikto hangtod karon, napay ipikto. Gani kung imong tanawon, review lang ni kagabi gisgutan nato niadtong Nobyembre 30, 2024 ang nangamatay 7,000 pa. 7,075,455 ang nangamatay sa COVID na. O niya, pag-abot na mangigala ko sa karong tuiga, atong September 11, karong tuiga, ang nikabat sumala sa DOH nangamatay sa COVID, nga klaro yun nga COVID, 7,099,000 dunay napuno nga 20,000 kapin. Isi pilara, Nobyembre, nga karong September, 20,000 kapin ang nadungag ning kaba sa 7,099,773. Pero, ang ilang una-una may gala, nga ang tanan nga mga nangamatay, nga gitanaw nila, nga COVID ang hinungdan, pero dili gyud nila verified kung mao ba gyud. Ning kabat kani, grabe kadaghan kayo. 18.2 million to 33 million ang gibana-bana nila nga nangamatay sa COVID. Pero kay bulungan yun kayo, din sa Bukidnon. Diha sa Wao, na nagsakay og motor, tricycle. O niya karon kay naa may truck nga kusog kayo, ang tricycle ning kalit og liko. Nahulog ang pasayro nga babae. Gidalas tambalanan kay nakadugo ang ulo. Pag-abot dito, gideklara sa ospital, COVID ang hinungdan. Pastilan yung himuutan ako, ingkong nga, disgrasya tricycle, pero COVID na. Nga naman, kaya naamang madawat, mo di ay. Pero gibanabana nila, apil na itong nahulog sa tricycle nga COVID, pero man ito namatay, buhi man. 18.2 to 33.5 million ang nangamatay. Pero ang atong biyaan gabi ingon ang Ginoo, nagka-COVID ron. Naadiha, isa nga, pero ay lang yun mo kaguol. Ayaw mo kaguol anang COVID. Ayaw mo kaguol atong climate change, atong child abuse, katong gutom. Ayaw mo kaguol. Klaro, gisulti niya, may gala ko, Juan 14, versikulo 1, dili malisang inyong kasing-kasing. Tumuo lang mo sa Diyos, tumuo sa mo sa kuha. Ingon siya. Tuo mo sa kuha. Siya kay sa balay sa kuha, doon ay daghang pulianan. O niya mo adto ko, mag-andam kong luna, alang ka ninyo, dili na mo dinhi. Dinhi sa atong sa matupi, dili na ta dinhi mamuyo. Dili na ta mamuyo, bisan asa nga suok sa kalibutan, sa mag-andam kong luna, alang ka ninyo, pagkanindot kayo. O niya, usay ka kita di man tumutuo, siya, bagyo langit, bagyo ganda mag-Ginoo. Na kung kita mahigala ko magtulog-tulog lang, di ta mo basa sa pulong sa Ginoo, usaw na to pagkibalo, nga doon nagigianda mag-Ginoo, alang ka natong tanan. Kini mo atong textbook sa atong pagtuon. Gikan kagabi hangtod kasakatapusan. O niya yung siya kung makandam na kong dapit alang kaninyo, taga maput na matupi, alang kanato tanan sa Pilipinas, sustibok kalibutan, alang sa mga viewers karon nga na karon silang puluyanan. Kung makandam nagluna ang Ginoo alang kanatong tanay isa, mubalik ko, kuhaon ta mo. Muna nindot kaayo. Mubalik ko, kuhaon ta mo, kanun sa mana. Kay kung pwede palang mahagdanan ng langit, pwede naghagdan ng lakaw na ta. Pero kay ang pag-adto niya nagdapit ganap sa Ginoo, kanamang inigbalik niya. Di ba na pwede magsakay tag jet plane, magsakay tag rocket? No, it cannot be done. Magpaabot ang hindi, magpaabot ang igbalik sa Ginoo, igbalik niya, muna ng panahon na mga tuta dito. Ang nakanindot kaayo, kaya ang plano sa Ginoo may gala, alang sa makapaglaom karon, nga iniganin niya kuhaon ta, kuhaon mo, kuhaon ko, kitang tanan isa, aron kon asa ko, tuasad mo. Di ba nindot kayo? Aron asa gani ko, tuasad mo. Muna mga igala makapaglaom, nga kining kalibutana, dili ni dayon lumalabay lang tani. Di po ni dayon ng mga butang. Tanang butang sa kalibutan, doon ay katapusan. Awan ang gandam sa Ginoo, alang kanimo, alang kanako, dapit ngaway katapusan, mag-uban kita, kauban sa Diyos. Muna nga ngatong tunan karong kagabion, naguluhan kini, pag
kinabuhi, uban ng paglaom, ngining kalibutan nga wa na'y paglaom. Kita ninyo? Nga naman, na may saad sa Ginoo. Ingin siya, mubalik ko basta makaandam na kugluna, kuhaon ta mo. Muna makaingon ko, dini sa yuta, magkinabuhi lang ta, doon na tayo paglaom. Bisan pa sa kalibutan itong ipuyan, wa na'y paglaom. In this hopeless world, abot ko namina mo sa pangitabo sa tuang nasod, ingon ta kano sa pagkano masulbad ng problema, ingon sila kaniadto kuno, ang mga tao, mga opisyalis, kurakot, pero karon dili na. Uy, dili na di ay. Isa o dili na, pastor. Karon, hakot na. Nalabanan. Kaniya to kuno kurakot, karon hakot. Grabe kayo. Pero walay problema ko na Ginoo. Kay mo balik ko. Now, alang sa magtiayon, gusto ko makita ko no mga kamot ko no sa magtiayon nga naagi din eh. Banag asawa. Palihog ko no. Banag asawa yun. Na ako'y question karong Miyerkules. Banag asawa. Walay quiz karong Miyerkules. Kana ako'y question and answer para sa banag asawa. Kung magka-kinsay highest, akong hatagag palipay. Koreki ko no ang papel, kung naabay na perfect ha, koreki ninyo. Okay, now, kagabi nag-isgot ta, unsaon na to pagsulbad mga problema diha sa puluyanan. Karon, sulbaron na to, mahigala ko, unsa may gisaad na to ngadto sa mga asawa ug bana nga natuman. Ha? Muna yung nga, promises are meant to be. Kana bitang paingon nato sa pare, sa pastor makasal, imo bang dawaton kining lakihang mahimong bana, ingon ang lalaki babay, yes I do. Lalaki usab murag hapon, yes I do. Pero kumusta man ang atong yes I do? Naay problema sa balay, unsa man ato pagsulbad, mo natong gitunan kay gabi. Now, unsa man ato pagsulbad ang problema sa puluyanan? Kung ang atong pagsaad nga to sa kapikas kinabuhi, taphaw lang naras tumoy sa dila. Abi ninyo, ang tuyo sa Ginoo sa kaminyoon nga unta, ang kaminyoon mulungtad. Ang kaminyoon limisan sa gugma. Nga ang kaminyoon kini murabag giliyukan sa pulong gugma. Naingon na balang kasulatan, Colosas 3:14, ang gugma mahinungdanon sa tanan. Mahinungdanon sa tanan. Mo ni pinaka mahinungdanon. Okay? Eyon siya, ogon niya, mo ni magabugkos sa banag asawa nga dili gyud kay matangtang dayon. Mo ni magahigot sa banag asawa, magahigot sa tanang mga butang nga dili gyud maluag og matangtang. Completely together. Abi ninyo, kung magminyo ka tungod kay daghang kwarta, pag wanay kwarta, biyaan na nimo. Tayo niya pagayo. Kung maminyo ka kay gwapa mo guna siya, minyo ako kay gwapa, o niya karon, pag kunot ng snaong, o niya puti nagbuhok, mga pangag na, muna sa pagkasal sa mua, gibinuangan, may kasal, giingnan ko, ikaw, Jerry, dawaton ba nimo si Marife, bisag mga hingo na ngipon o mga larot ang buhok, karon mo kita kadungog kasal inani. Mga hingo ang ngipon o mga larot ang buhok, di ako po kay gumura binig kumidya, of course, dili na yes I do. Of course na. Pasilan may igala, gisaara na to ang atong kapikas kinabuhi. Muna ang kaminyon, ang tuyo sa Ginoo, ang kaminyon mulungtad. Nga naman, tungod kay ang gugma nga dili hakog, magdala sa lalaki o sa babae, ngadto sa panag-ipon nga mahimong puloy-anan. Muna bita ang gugma unta, mulungtad o hangtod sa kangturan. Last. The secret of love that lasts. Niya 5 kabok. Bantayan ninyo mga magtiayon ha, lalaki babae, banag asawa. 5 kabok, ingon pa ni Dr. Gary Champan, mao ni ang mga sekreto ngano ang inyong pagpuyo mulungtad. Una, ingon sa tinhi, kinahanglan nga kanunay matag-adlaw, doon na kay pagmamatuod sa imong gugma ngadto sa imong asawa, ngadto sa imong bana. Mingon ka, Ga, I love you. Tubag rin, I love you too. Kisa may gingon anak din nga banag asawa, be? Tas kamot. Kuya, nadinis kilin na ha? Believe ko. O na-premiuhan mo yun. Pagutan o na ko na unya. Bitaw. Mo na yung affirmation. Dili lang kanamin yun na mo, wala na dayon. Imo kanunang hisgutan, gigog mata ka, abi ni Muga.
Usa ra ka adlaw nga wala ka din, puro mo ra usa ka semana. Oh. Inana ang gugma. O niya, palitan karon. Naisunod ana. Kanang pulong lang. Ganahan kay ko si mong buka. Labi na kanang imong gipaputlan. Ay, pastilan mo na kagsisyaron kunita. Pastilan. Mga ginagmay ra na. Pag-agi si mga asawa nga naligo. Humuta sa shampoo. Oy, o sige, shampoo din mo. Lanslov. O sige, Lanslov. Lana de Eslubi. Munang baho kay pag-agi. Pero agi mo sa mga, humot kayo. Affirmation. Ikadua. Ingon ni Champan, giving of gift. Birthday sa imong asawa, imong hatagan o sabana, hatagan ni mo gasa. Valentine's, hatagaan ni mo Valentine's card. Bulak, ihatag ni mo anniversary. Kinsa may nakadawat, o bulak, panahon sa inyong anniversary sa kasal. Taas kamot. Kinsa may makadawat o gasa gikan sa banag sa asawa panahon sa birthday ninyo. Karong Miyerkules ako nang pangutanon banag asawa gyud dinhi. Paghatag nimo gasa kanang paghatag timaan sa gugma. Mato pa ni Dr. Chapman, giving of gift, it is a sign of love to your spouse. Hatag. Okay? Bisag ginagmay lang. Kung tay kwarta, ginagaway lang, bisag pungpong lang sa rusas. Ayaw po ng bulak sa nangka, kaya di mo na maihata ng bulak sa nangka. Ayaw na. Kanang rusas, ihatag ni mo, gasa nga to sa imong kapikas. Ikatulo, makita ni mo imong asawa nga nagdala og tubig, bugat kayo, gasang kiig, ikaw nga ba na, mudagan ito, ako dala. Pastilan ang asawa na bation ay kanindot. Pero ganing nagsangkig ng asawa, nagtanaw lang bana, kaya nagtanaw TV o nagbasag newspaper, ning aging asawa, diya sa tabangan, wagin tabangi, wala sila acts of service. Nayo sa kapaltiayon, tinuod yun hitabo, nagbulag sila, tungod kay nasuko, pag-ayo ang bana nga to sa asawa, ang asawa naglabas siyang sa mga sanina, of course sa pamilya, unya kay ang bumba kay wa na may handol. So ana ko ni taon sa asawa ang bumba iduot ito pati lisura dugay maka gawa ang tubig. Karon ni abta nag alas 12:15 moy pag-uli sa asawa. Suko sa bana noon. Ngano magkakaroon pa ka na uli? Kay balo ka alas 12:15 na, wa pa kilinungag. Ingon ang asawa. Unsa may gitrabaho ni Bria sa balay? Ay nagsilig tan og TV. Isang wa kay balo nga ang bomba dito nawa na handol, grabe kinisod kayo bomba, hinay kayo mo gawas ng tubig. Ikaw sumigi mo nimo, dili na akong trabaho ang paglungag, imuha na. Ang ako papangita og bugas kung sa lungagon, ang paglungag imuha. Pastilan sa gihimo sa sawa, nag-uul kay siya, mao ni akong bana. Gatanaw lag TV tibok adlaw, dili tibok adlaw tunga sa adlaw, alas 12:15 mo pay paguli sa sawa kay palungagon pa suko ang bana. Nilakaw ang bana mahigala ni ngadto sa mua. Hilak siya. Ang asawa nila, ang asawa. Karon, ang bana ka di ba na anad mga bata, ala, hilag din ni, ala, ihi dito, libag din ni, isa di masilbi ni. Kinahanglan akong asawa na adire. Di pangita niyang asawa dito sa mga, among gihimong, kaya naghimong maginanipon nga meeting, so among ipapuyo, siya mo'y tiglungag na mo, among isilduan. Sa pastor, paulian na akong bana, ako asawa dito, pastor. Kung ano yung imong pogi kasabaan, nga kay balok ka nga naglabas siya. Saga, pasayluan lang yung kuka. Di na lagi tumausap. Ingon na yung asawa, di mausap kadaghan na naman na himuha sa kuha. Isa, more pa. Di na lang ko na usbon. Ingon, sige lang misis. Uli ka, ninsaan yung bana nga, di na mausap. Obserbahin lang. Ingon, mister, ayaw inanaa. Diha sa balay, dili sabton kay kita mo'y breadwinner, di na tamulungag. Kinsa man din yung mga banang mutabang ulungag silang asawa, be? Kinsa? Kanira gyapon din eh. Kinsa may lain niya nga mulungag? Kalungag po ka? Ha? Kinsa man din yung bana nga manglaba? Manglaba. Manglaba na po mo sa inyong medyas. Abi ninyo, masubog yun kay ko. Nanglaba ko, litawap ako. Pagpanglaban ako, gisingit ako sa kamigo, Jer! Mauna na! Wa may asawa! Pag-asawa! Anong dunay mo laba? Nagsigo pang labayin ko nga, umaw ng lakawa nga,
mga asawa lang ta para mula ba, hilpir atong gikinahanglan, dili asawa. Pas nila, nangunahuna nila, aron na asawa, mo'y mula ba, mo'y mulungag, mo'y mukuhag tubig, o sa mahimo sa bana. Higala, acts of service. Kung ikaw na igugma sa mga kapikas kinabuhi, tabangi siya sa pagbuhat sa mga bulaton sulod sa puluyanan. Ikaw, ikaw din quality time. Banag asawa, dili minudanon kayo ang daghang panahon. Nga kamo nagkuyog. Bisan kung gamay ra nga panahon kamo nagkuyog tungkol sa iyong trabaho, apan quality nga ma-feel sa iyong asawa sa bana nga samtang naamong duha na ang kalipay, na ang katawa, na ang panagiusa, na ang pagminahalay. Dili kay kanunay mo na sa balay, pirmi magkuyog, pero pirmi po mag-away. Dili na mao. Quality time. Nga bisan kung kadyot ra mo magkuyog sa balay kay lagyo ang trabahoanan kada adlaw mo lakaw. Wala ko nagingon mabulag mo puyo ha tungkol sa trabaho. Ako nang gisulti kagabi ang problema sa magtiayon kung magkabulag adunay tsansa nga ang usa mangita og lain ug ang nabilin mangitag lain. Dili ko katuwa na amigo nako. Primero niyang bulan dito sa Amerika, sige tawag, kumusta man ka? Mingaw na kay kunimo. May kayo ang pagtinawganay. Unya kay di man to sama ron cellphone nga dali ra kayo, kato na man to'y gadget nga kinahanglan ibutang nimo aron makatawag ka. Nadugay na 3 ka bulan, di naman manawag. Ingon na naggipuyan niya nga, natingala ko pastor nga 3 ka bulan, di naman manawag. Unya nagsing sa abi nimo, sa Pilipinas pa ko, ang akong asawa, partigyong isuga, I'm a battered husband, under desaya ko. Ingon ang ilang ipuyan, ingon sa kuway, saka, uy, na-under desaya naman after 3 months. Pero nag-obserba, regala ko ang iyang ipuyan, na nasi kuyog-kuyog nga babae. Mo day under desaya na. Pila ka mga bulan, di na magtawganay. Naadto ko dito, pag-istorya niya akong yung gitanaw, ay tinuod yun. Di na siya mutanaw sa ko, di na mutagad, amigong tami, kay maulaw siya nga akong sukmatan, nga no mani. Nga naman, lagyo sila. Namatay ang bana sa Amerika Mahigala, nga gibiyaan niya ang asawa, naradine sa Bukidnon. Di na ko sulting asa. Kapag naluoy kay ko, ang asawa na lang, ang inahan na lang nagmatuto sa mga bata, ang amahan tuwa sa Amerika unta, pero sa utaban na may laing bathala. Muna nga quality time, ayaw mo lagyo ay og trabaho, bahalag makalisod ta, dinhiri kita sa itong barangay, nga makita nito kada adlaw nga itong bana, makita itong asawa. Aduna gyud problema kung magkalagyo ay ang bana asawa. Ikalima, katapusan, physical touch. Hisgutan ako ng vitamins for marriage, akong di mo na diniun niya sa inyo ha. Dili pa karon. Kaning physical touch, sa mga lalaki, dili kay ni siya importante. Pero sa mga babae, mga bana, mga babae, ganahan yun na sila kanunay gakson, agbayan, gunitan ng kamot kung magtabok sa karsada. Dili kay, sige, padali day. Yan, nag-una ng bana, gibiyan ng asawa. Yan, buros pa ng asawa, hinay kay mulakaw. Maulaw ang bana mo kuyog sa iyang asawa nga buros. Para sa kumahigala, garbot ang mga bana. At least, ang ako asawa nagburos sa ato patinuod kong lalaki. Pero pastilan kay pagburos sa asawa, biyaan na mas bana, maulan mo kuyog. Ayaw. Guniti ang kamot na tigulang dito sa mas tambulig na naboks na tigulang ng yun kayo. Naggunitay pas kamot, nagtanaw lang ko, akong gikudakan, biya gipangita na ko, ang kudak na ko, di naman ko makdumduman. Naggunitay sa kamot, hinay ka naglakaw na sa dalan, mga tigulang na. Iko pagkanindot kayo. Igo kay siya sa gisulti ang 5 ka mga lingwahe sa gugma sumala ni Dr. Gary Chapman. Mahigala, mauni ang himuon aron mulungtad ang pagpuyo. Muna yung din nga, love for a lifetime. Gugma na, hangtod matigulang na ta. Bahalag tigulang na. Ang I love you na to, I love you na kay wa naman. I love you. Ingon na dayon tong lolo, ang apuhan ba, tawag siyang asawa, langga. Taod-taod, mahimo ng sweetheart. Sunod, mahimo ng honey. Sunod, mahimo ng mahal. Nag-obserba day ang apo nga 8 anyos. Isa, grabe ka sweet ni lolo. Uy, ganihan langga, naay sweet, o niya naay honey. Ingon dayon ang apo, lo, grabihan mo ka sweet kang lula lo. Uy,
Ganihan, ang bantay lang ko nimo, ang gitawag nimo kang lula, langga. Sunod taon, nagtawag kaniya, honey. Sunod, sweetheart. Ingon na yun ang lulo, ay saba biya si mong lula duha. Ang tinuod lang do, nalimot na ko sa ngalan sa imong lula. Muna bisa kung sila itawag na ko. Still, limot na di ay. Bahalag mga tigulang na ta may gala, apanagyapon, gitaw nag-endearment. Kanang tawag bitaw, kisa may mga magtayon din ang tawag sa ilang mama, sa ilang asawa, mama, be? Ha? Tawag sa inyong asawa, mama? O niya ang tawag sa bana, papa, kinsa man? Pasulugon mo na yung tawag? Ha? Uy, mama, ato man ang asawa. Na mama naman hinoon. Ikaw dahil ka, alang-alang pastor, nga kumutawag may sa ngalan o honey sa amo ang asawa, ang mga anak may honey. Uy, mohani na po silang mama. Muna ilang taon, mo sunod ko no ang anak, magmama sila papa, mga higala atong bantayan, kanang atong asawa, di gina na to mama. Asawa yun na siya. Langga, sweetheart, love, o sa pala mga endearment ng mga tawag. Muna, magpabilin ang gugma. Yes, sekreto sa gugma nga mulungtad, 5 lang ka mga lingwahe. Ingon din balik ko na to ang gisulti sa Korinto. Ang gugma, kanunay mo suportar. Ha? Kanunay na, dili kay ugma, wala na. Kanunay mo suporta, matinud-anon, o niya malaumon, o niya masaligon. Muna gugma, pasilan pagkanindot kayo, no? Malaumon, masaligon. Sa ato, bisan paglagyo mo anang adlaw, o duha ka adlaw, duha ba ka simana, ikaw masaligon ka. Naigugma man ka. Ga, kumusta man ka diha? Okay raman, ikaw diha. Okay raman po, puro kusugas ulan diri. Uy, ayaw pagpasingulan ha, kay basi mag-ubo-ubo ka. You see, makita ni mo na, grabe ang gugma. Pero ang uban may gala, di gani makauli og pila ka oras, maglain na, nigi kabuangan tingli ay nga nawa kauli. Ayaw nga na magunahon na matana. Ang gugma, kanunay na mo suporta sa imong hinigugma. Kana siya matinud-anon, o niya malaumon, o gunya masaligon. Mao na ang gugma. Karon, giunsa man ni Kristo papakita sa gugma nga ni kanato. Klaro ang gisulti sa balang kasulatan. Kung ang bana na higugma sa sawa nga to sa bana, ingon ang balang kasulatan din Roma 5:8, apan ang Dios nagpadayag sa gugma nga ni kanato, nga bisan kita makasasala pa, si Kristo nagpakamatay tungod sa atong makasalanan. Grabe ang gugma sa Ginoo, no? Kinsa may tao manghigala nga magpakamatay tungod siyang higala? Wala. Never. Aban si Kristo nagpakamatay tungod og alang kanimo, alang kanako. Siya nagadupas kalbaryo sa cross, nagpatulo siyang dugo, timan siyang gugma. Gani ko nimong tanawon, nganong iya man ang gihimo? Nganong gihimo mo to ni Kristo? Nahigugma siya, pero ngano man yun? Og nahigugma yan tagaan, okay, muna inyong gikinahanglan, tagaan ta mo. Ngano man yun na pagkamatay? Galacia 1:4, ingon sa din, si Kristo nagtuman siyang amahan. Ipadala sa disyuta, sumala sa 1:3-16. Nagatuman siya gamahan, naghatag siya gawgalingon, ingon nga sakripisyo, aron sa, ingon din alang sa itong mga sala, aron luwason taniya, ni ining daotan nga kalibutan, nga atong gipuy-an. Nindot kayo, no? Iya tagi pagkamatyan, kaya gusto niya luwason tanin kalibutan, nga daghang mga pagantos. Muna may gala ko nga ito ang theme sa ito ang panagtigom, The World Beyond Tomorrow, kay kining kalibutan nga itong ipuyan, dili ni atong puluyanan, kuhaon ta si Ginoo, luwason ta niya, gikan sa mga pag-antos sa kalibutan, hinungdan siya, nagdupas kalbaryo sa cross, tungkol siyang gugmak kaninyo, kanako, kanatong tanan, kay gusto niyang hawason ta aning kalibutan nga puno sa mga pag-antos. Adunay rescue plan ng Ginoo. Dili lang ka na ma-rescue, doon ay plano saan pag-rescue sa baha, o saan pag-rescue kung doon ay linog. Ang Ginoo doon ay plano saan pag-rescue sa mga tao dinis kalibutan nga naa ang mga pagantos. Munang naay, dili ta man kay eroplano ha, ako ra gibutang diha. Apan ang plano sa Ginoo pag-rescue, munang pagbalik niya. Iyatang luwason, iyatang himuon
nga makaiskapo aning kalibutan nga itong ipuyan. Niya gisulti may gala ko ni Apostol Pablo sa Roma, City 25, nagyon sa dinhi, salamat kayo sa Dios. Nagkapasalamat ko kang Ginoong Hesukristo, kay iya kong giluwas. Ala, kwarta, wala. Namatay higala ko ang pinakadatong nga tao sa Pilipinas. Kinsa man? Kinsa may pinakaadunahan? Si C. Mr. C. Dito po ko sa Sri Lanka, 2023, nakabasa ko sa newspaper. Uy, namatay na si C. Uy, niya nagibutin ito nga, abi na ko kung nagtrabaho ko sa kong amo. Ang akong amo di ay nagtrabaho para sa kuha. Kung ano man agoy kay ang nahitabo mahigala, ang asawa ni Henry C, giminyuan niyo itong driver nila. So ingon ang driver, abi na kung ako nagtrabaho sa kong agalon, siya man din nagtrabaho sa kuha, kay pakaminyon na niya sa asawa ni C, at pila ka bilyon ang kwarta sa bangko. Hayahay kay ang driver, isa nga yung pagkapundo sa kwarta, kay nagtrabaho ang akong amo para sa kuha. Nawala ang kwarta, unsa man ang kwarta. Dili makaluwas sa tao. Dili makaiskapo sa mga balatian sa kalibutan. Ikaw din ako ragyod. Wala laing maluluwas. Gawas lang kanako. Ako ragyod. Ikaw na Ginoo. Para yun magigala ko. 43 versikulo 12. Ingon si Isaias. Ako magapadayag kaninyo. Ako magaluwas kaninyo. O gonya. Ako magasulti ni kaninyo. Nga wa na'y Diyos sa mga tao tuwa sa lain nga nasod. Wala na mga Diyos nga makaluwas kaninyo. Ako ra. Wala'y lain. Sa atong panahon, sa kalibutan ng atong ipuyan, wala na lain muluwas ka na to. Wala lain muluwas ka na to, gikan sa kapaitan sa kalibutan, nga puno sa mga pag-antos. Si Kristo ra, muna ingon sa dili may gala, wala na yun sa buhat, ganiya sa daang tugon. Anita sa bagong tugon? Buhat 4, versikulo 12, ingon sa dili, wala lain makaluwas kaninyo, kanato, tinuod na. Walay mga luwas, kung dili pinagi sa gahom, sa usag, ginganlag si Jesus. Okay? Walay lain nga makaluwas. Gawas siya na ginganlag si Jesus. Muna makaingon ko may gala, adunay paglaom, diha kang Kristo, bisan pa taliwad anta sa mga pag-antos sa kalibutan. Kining yuta, dili ni puliyadan na to. Tuwa ta sa langit. Muna nga tong team song, muadto ta sa langit. Kisa may naghanong og langit, bitas kamot ko na. Wow, praise the Lord. Yes. Kitang tanan nagpaabot ubalik si Kristo aron nga ang atong mga pangandoy matinuod. Ang iyang pagbalik mo kanay katapusan sa tumapag-antos. Ang iyang pagbalik mo kanay kasulbaran sa mga problema. Isa mawala na kung utang inagbalik si Ginoo. Igala. Ang tanan nga suliran sa kalibutan matapos ka na nagbalik sa Diyos. O niya, ingon din, unsa mahimo na to, ingon sa Matthew 24, verse 36, wala po'y nasayod kanus asya mo balik. Mahimong ugma, sunod simana, sunod bulan, sunod tuig, why nahibalo? Bisa pa siya mismo ang amahan lang, ang tinuod mga higala, kaya balo gusto mo balik? Apan iyang gisulti kini alang sa atong pagsabot, aron nga ikaw kako mangandam. Kaya bisa mo balik ko sunod tuig, karon na ko sunod tuig, ko magandam. Iyo siya wala na ibalo. Arong ang tanan mangandam, kay basin balik siya wa takandam. Muna ang tuyo niya, walay takna, walay pizza, walay bulan, walay tuig, ang iyang pagbalik. Muna ang tanan nagpaabot pagbalik sa Ginoo. Ingon na balang kasulatan din ni, balik ko na to, busa, kay wa man tayo may balo, magtukaw kita kanunay. Busa, magmata kita, kay wa ta masayod kano sa ubalik ang Ginoo. Mo na purpose kanong ingon niya nga wa gani masayod si Jesus, ang amahan lang. Ang tinuod lang aron nga ang tanang mga katawhan mangandam kano sa ubalik ang Ginoo. Mahimo mangigala nga ang kaluwasan matapos sa diyang ang tao mamatay, sirado na. Ayaw pag una bata pa kay ko, kung malagad ko, bata pa. Dugay pa mabalik ang Ginoo. Ayaw. Sa grade 2 pa ko, nakadungog na ko, mabalik ang Ginoo. Nagtanong ang kululog lubi. Giingnan siya sa kamanghuran nga anak. Ang among tiyaan isa pa. Nga nung nagtanong man kag lubi, mubalik namang Ginoo. Sultihan ta ka pa. Nga kanang lubi nga imuhang gitanom, di pa na mutungtong og batang, mubalik ng Ginoo.
Agoy, namatay na lang akong lulo, namatay na lang akong iyaan. Ang lubig, itanong sa kong lulo, may gala, lisod nang mabot sa kuhit. Unya ning saka kong sulay, saka ko. Pagsaka high school pa ko, hangin no bitalog may basta kay kanang lubi may gala, nag-abot ang udlot, ana. Iko pa sila, matinggo ning lubi, patay. Gika na to, ano yung musakag lubi? Tungod sa kataas. Sa kadugay ng ingon, nga balik ang Ginoo, wala paghihapon, ayaw mong kumpiyansa. Nga naman, hapit na. We are almost home. Hapit na ta, may galak ko, kuhaon sa Ginoo. Nga kung mahimo pa lang, hagdanan pa na, kung doon ay dalan, ng lakaw na ta. Hapit na. Ugma-ugmaon na lang. Ingon tong usa, nagtanaw sa isang silingan, nagkalot o kasilyas. Nya, lawom naman kayo. Isa pre. O sa gikalot mo pre, sa kasilyas pre. Isa na lawom man na oy. Muragwa magkayo na umabalik ang Ginoo pre. Sortiya taga pre kanay mo kasilyas, di pa na matunga, umabalik ng Ginoo. Di kita bunan niya sa amo ba? Napuno man ang kasilyas ngayang gihimo. Ang gihimo may gala, nagkalot tapos siya laing kasilyas. Napuno naman po siya. Huwag mang gyapon Ginoo. Nagkalot tapos laing kasilyas, puno rin gyapon. Gikan natin sa di na kumutuo, umabalik ang Ginoo. Nga naman, tulo na kasilyas ang nga puno, wa pa'y Ginoo. Pastilan pagkaluoy. Ayaw isukod may galak ko sa kasilyas ang pagbalik sa Ginoo. Kay ugma-ugmao na lang, hapit na sa balik. We are almost home. Gani ko ni magtanaw na balang kasulatan, siya na naspultahan, nagtuktok na. He is at the door. Kung nanaspultahan, doon na yun kayo, abli na lang ang kulang. Tanaw na kung ikaw sa balang kasulatan. Nagyan ni Santiago, Kapitulo 5:8, kinahanglan kamo magmapailubon. Kinahanglan kamo magminantuson liguna inyong kasing-kasing. Tungod kay Diyos, hapit na mo balik, doon na kayo. Grabe no? Doon na kayo. Lord is near. O sa bagyod, tanawa, ang maghukom sa versikulo 9, ang maghukom nagabarog na diha sa pultahan. Kung nasa pultahan may gala, ang nakanindot ba, kaya di ra bagyod mga bre si Jesus sa pultahan. Nagabantay mo sa mga drawing di si Kristo nuktok. Gibasa na ko, anong wala may durnab? Competition sa tanang mga artist may gala, dusi ka mga artist, nagtuon siya silang master. Karon, ingon ang ilang master, sige, paghimo mo o hulagway ni Kristo nga nanuktok sa pultahan. Kaya ang gibasihan may gala kaning Santiago 5:8 ug 9. Di himo na sila. Pagkuman, of course, gwapo na yung mga picture niya nakita nga na doorknob. Pero katong usa ka picture, wala may doorknob. So sa tanan may gala ko, katurang picture nga walay doorknob, si Kristo nanuktok, pero walay doorknob ang pultahan. Ingon na yan ang kilang master. Batanon man na naghimo, young man, ngano man nga wa nimo tangig doorknob na limot kag butang og doorknob sa pultahan nga si Kristo nanuktok. Nintindog ang batanon nga artist isa nga, sir, ako nang gituyo, sir, kay kung si Kristo manuktok, dili kay siya mo abri, pinugos man na. Sa ato pa makasulod siya, kay makabri man. Akong gituyo, sir, nga walay doorknob, kay kung manuktok si Kristo, ang tuwa sa sulod mo mga bre, pasudlon si Kristo. Abi niyo sa reason yung may gala, siya mo'y nadaog sa tanan ng mga artist nga nag-contest anang picture ni Kristo nanuktok sa pultahan. Buti ba sabot, kung si Kristo manuktok higala, dili sa mga bre, muna ang kaluwasan, dili pinugsanay. Dili pinugsanay ang kaluwasan. Ikaw ay mo abri sa pultahan, makadungog ka nanuktok na, ablihe, kay musulod siya, o niya pag-abri na, musulod ayon si Kristo. Higala mao ni ang kaluwasan nga giandam sa Ginoo. Muna ang rescue plan, mo balik siya, nindot kayo. Kaya ang iyang pagbalik mo na ng ganti ang ihatag. Usa ka kapitulo sa pinadayag nga tulo ka bisis balik-balik kasi Kristo mo balik dili madugay. Pinadayag kapitulo 22, 7, 10 o 22. Diya din sa 7 siya. Hinumdumin ninyo, ako mo balik sa dili madugay. O niya mga panalangin na Ginoo sa matag usa, hatagan niya sa ganti pinasikad sa iyang mga binuhatan. Pinasikad sa mga mensahe nining mao nga kasulatan isa nga hatagan ta mo. Niya dinhi basihanan. Muani siya dili madugay.
Banalanginan niya ang tanan nga diin nagatamod, nagabantay, nagasubay kanunay sa mga mensahe aning balaang kasulatan. Sunod, versikulo 12. Ingon dinhi. Paminaw mo. Mao ra gyapon kapitulo ha. Paminaw mo, ingon siya. Si Jesus mobalik dili madugay. Ug unya siya, ako magadala sa mga ganti sa mga ingon sa nga usa man na premyo, dili po na premyo. Mga gasa ihatag sa Ginoo sa matag usa kana pinasikan sa imong maayong binuhatan. Kung ako maigala ko nagahimo sa mga butang makapasubo sa Ginoo, makapasubo sa kong silingan, why may binuhatan, awa po kay ganti. Versikulo 12, maghatag siya ganti. O niya, ato tamay gala ko, versikulo 20, isa din o gonya siya nga nag-ingon, nining mga pulunga, ako mubalik sa dili madugay. O Ginoong Hesus, palihog, balik na. Kay dugay ng pag-antos kalibutan. Balik na. Aron na balatian nga atong gitagamtam, nining kalibutan na mawala na. Balik na, aron na mapag-antos, makatawan sa yuta, matapos na. Nagyon din nagbalik sa Ginoo, ingon si Isaias, og niya nang adlaw ang mga tao mo singgit sa kalipay. Mingon sila, aniya ng Diyos katong ipaabot, nga kaniya may kaluwasan kita. Aniya na. Mao na ang mga tao nga diin kanunay andam, musugat kang Kristo, musinggit sa kalipay. Abaro sa mitabo sa mga tao nga dili andam, manago sa pangpang sumala sa pinadayag. Mingon sila, tumpagi kami. Kadi kami makakos pagtanaw si Maya na usa nga naglingkod sa trono sa kalangitan. Apan ang mga matarong maninggit sila, niya na ang Diyos katong gipaabot. O go niya mao ning ginuha ang atong gipaabot, managlipay ta. Pagkanindot kayo no? Managlipay ta. Sa kasubanan nga atong nabatan susunod sa dugayng panahon. Sunod sa daghang katuigan, karon managlipay ta. O go niya ang Diyos nga atong gipaabot balik na luwason ta niya. Pagkanindot kayo. Higala, ayaw lang yun mo kagool pag-ayo. Sa mga pag-antos sa kalibutan, kaya dili ni dayon, luwason kita sa ginunig balik niya. Mo kining panahona nga ang tanang kagulanan, tanang balatian, tanang mga luha, mga wala na. Ingon din siya sa iyang sinulat, may gala ko, Pilipos 3:21, og unya kaning atong masakiton nga lawas, dadon niya dito sa langit. Mga usab tang tanan, o gunya kaning atong himalatyon nga lawas, ilisan kanig lawas nga di na mamatay, sama sa gihimo sa Dios Amahan, ngadto kang Kristo, gikan sa iyang pagkabanhaw, nahimo siyang dili na mamatay. Nindot kayo kung kitang tanan unya, dili na mga matay, kay kuhaon sa Ginoo kining atong himalatyon nga lawas. O sabita mo, ingon din o gunya, lalinon kita, ngadto sa langit. O kitang tanan, magkahiusa sa puloy-anan nga atong gipangandoy mo kana ang kalibutan luyo sa kaugmaon. Higala dili kagabion. Kung kita, ikaw ako, gusto makatagamtam sa kalipay niya ng kalibutan ni giadam sa Ginoo, himuon nato ang tanan nga samtang kita nagpuyuan ng kalibutana. Atong hunanaon kanunay ang pagbalik sa Ginoo kasulbaran sa tanang problema. Ang nangamatay sa lubnganan, way problema na. Kaya kung namatay ang tao nga naas pagalagad, adunay paglaom. Kung ang tao namatay sa iyang pagkinabuhi, nga sukwahi sa kabuton sa Ginoo, anapoy silot. Klaro, gingon sa balang kasulat, tatanaw ragod, ayaw mo kabalaka, atong mga tao nga diin nangamatay. Kaya nagbalik sa Ginoo, katong nangamatay, ingon sa dini, mamangon sila. O niya, ablihan niya ang mga lubnganan, o niya, sila o niya, pagabadhawon sa Ginoo, ayaw mo kaguol. Kaya katong tao maguol, mura mo walay paglaom. Inigbalik sa Ginoo, kada tanan na sa lubnganan, banhawon niya, kay dunay paglaom, luyo sa lubnganan. Klaro, gisulti sa balang kasulatan, may gala. Padayon na nabasa ang unang Tesalonika ni Kuntini, o niya, kaya kita nagtuoman si Kristo na banhaw, gikan sa patay, mausab nga kita, mutuo, nga dunay pagkabanhaw, gikan sa mga patay. Maunay gisulti sa balang kasulatan. Pinaagi kaniya nagtuo ka, banhawon ka, inigbalik sa Ginoo. O niya, kadtong mga buhi nga naabtan sa Dios nga matarong isa, o niya, inigbalik sa Ginoo, sigud mismo. Dili kay proxy, dili kay magpadala sa madalunda. Sigud mismo ang manaog,
O niya, uban sa tingog sa trumpita, sa kagahom sa trumpita sa mga madulunda, ang tingog sa Diyos, ang kagahom sa mga madulunda, ang linog, mo ka na makapaabri sa mga lubnganan, o niya ang mga nangamatay di kang Kristo, mamangon. Nindot, no? Kung mamatay ang tao di kang Kristo, may paglao, mabanhaw, inigbalik sa Ginoo. Kung ikaw nagkinabuhi nga diin, doon sa Ginoo, maabtan ka nga buhi, may paglao, may nagbalik sa Ginoo, ingon din yung balang kasulatan, og ay lang yun mo kagool, ingon ni Juan, kay kadtong naslubganan, ini kadungog sa tingog sa Ginoo, sila o niya mamangon, og kadtong naghimo og maayo, banhawon, aron hatagan sa kinabuhi, apan kadtong naghimog dautan, mo ni bantayanan pa kayo nato, kadtong naghimo og dautan, sila pagabanhawon, aron silutan. So kini may gala, mo ni ang atong hatagan pagtagan, samtang kita buhi pa. Nga atong himuon, atong kinabuhi, atong kaglingon, takos pagsugat sa Ginoo, ingon sa dini, o niya, humaniana, mabuhi ta, hangtod sa kangturan, mag-uban ta sa mga tao nga nangabanhaw, o tao nga mga buhi, nabtan nga matarong, magsugat sila sa Ginoo, o niya managkalipay sila nga naman, kay ang Diyos, o niya ilang mahibalag, o niya, sama sa gisulti may galak ko sa Juan 14 versikulo 3, aron kung asa gani ako tuasan mo. Sa gingon ni Pablo, Tesalonica 4:7, aron kita magkigtagbo sa Ginoo diha sa kawanangan, dili kay mutungtong ang Ginoo dinhi sa yuta. Diha aras kanginan maghangad ta, o diha bayawon ta sa panganod, o diha alsahon ta paingon ngadto kauban sa Ginoo isa. Aron nga kamo, ako, kitang tanan, makiguban sa Ginoo hangtod sa kangturan. Higala, paglaom nimo, paglaom nako, nga kita makalingkawasan ni kalibutan, nga puno sa mapagantos, kita ituboy sa Ginoo, bayawon sa Ginoo, magsugat kita sa Ginoo, dito niya, wala na'y kagulanan. Dito niya, wala na'y kapaitan, wala na'y mga luha. Sa 2 Pedro 1, versikulo 11, o niya ang Ginoo mismo, si Kristo Jesus, maghatag kanimo, maghatag ka na ako og masigabong nga pag-abi-abi. Ganahan ko aning gisulti ni Apostol Pedro. Ingon siya, gunya ang Ginoo nga atong manuluwas, maghatag ka nato og pag-abi-abi nga dili katupngan. Nindot kayo. Glorious welcome nga to sa gingharian o gunya kita magpuyo hangtod sa hangtod. Higala, magigsunan, magkapaglaom, mo kini ang tinguha nato. Magpuyo kita sa gingharian nga wa na'y pagkatapos, o niya siya, mag-abi-abi kanimo, mag-abi-abi kanako, mag-abi-abi kanato. Pagkanindot kayo. Apan ayaw gyud tuguti higala, nga ikaw rin makaadto sa langit, way labot imong pamilya. Unta ikaw, ako, kitang tanan, sa atong pulianan, mag-uban ta tanawa. Muadto ta sa langit. Kinsa ba dinhi, kagabiyon mingon, gusto yu kong mato sa langit, dili lang kay ako, apan kauban sa kong pamilya. Taas kamot. Daghang salamat. Abihon ka sa Ginoo. O kita makiguban kaniya, nindot kayo kung dala na atong pamilya. Muna malipay kay ko, kung doon ay panagtigom sa mani, atong kuyugon, atong pamilya, ang atong mga anak, na ay mga bata din eh. Pero gagmay po kayo, okay na po nga ibilin lang tingali. Pero nindot kayo, ayaw katong naadin ni karon nga mga banar na nga ni asawa lang, dada inyong asawa o mga anak. Nga no? Mga tuta sa langit, kitang pamilya, muadto sa puloy-anan, ngawa na ipagkadaan. Magampo ta, Diyos gamahanan yung takna sa gabion. Salamat sa saad, nga maghatag ka na mo karon. Asawa lang, dada inyong asawa. Bisan pa man kami, nagpuyo din ng kalibutan, nga puno sa mga pagkantos. Mga tuta sa langit. Kapag ikaw nagasaad mo balik, aron kuhaon kami ng yuta, ngawa na ipagkadaan. Kung kami unya, magapuyo, na ng langitong puloy-anan, gitagana alang sa mga balaan. Tabangi kami. Nga mahimo na mo ang pagkinabuhi, uyon sa imong kabubuton. Aron kami unya, mahimong kabahin sa puloy-anan, diya sa langit. Salamat o Diyos, nga ikaw, magatubag sa mga pagkampo. Kung ikaw, maghahatag ka na mo sa giyas na ng panahon, aron tibok na mong puloy-anan, mamaandam sa imong pagpadayag. Amo kinigitugyan, sa ngalan ni Ginoo.